came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Sir na lang. Di ko na muli kaya atul na silang Miss Nicole. Si Inday ni Kiko. Hello, Inday? Nagdulol. Inday? Ngano? Unsay problema, Inday? Nagsakit kayo akong dugan nang. Inday? Ayaw, nagsabat ni sir nga nanawag ko ni mo, ha? Ikaw rin ko sa diha. Diya si Kiko. Pero ayag kabala ka na aming duha nimo. Salamat nang. Tinawag langit ko para masulti ni mo nga sakit akong dugan. Di talaga ako in-Italia nagdolor. Kay bawa na sa tingali mo. Oo. Kay baon naman. Diagot si Kiko nga marites kaayo. So lang? Shh! Inday, kung gusto ka nga makigsulti nimo or bisag ako lang, makita ta. Gimingaw naman sad ko nimo, Inday. Gusto gid ko nga makikita nimo. Ako sa Inday. Makita ta, Inday, ha? Di lang una karong panahon na nga. Di apa si sir nang. Unya na lang siguro kung mularga na siyang balik. Mularga pa ba na siyang balik nang? Mularga man ko, no? Nag-istorya pa gani sila gahapon yung asawa sa telepon, no? Mao ba? Unya karon tuwa na sa siya ni Nicole. Noon sa muni taon na siya, oy. Kuha na ba yung ayo, anak niya? Panasag bitaw mi kasabot ni Sir, oy. Wa na jud mi makasabot. Hapit na man akong take. Duha ka sequence naman ang tingali akong kuwang para karong adlaw. Wa gid magpakita si Nicole. Wa sad magpakita si Sir Aldwin. Wa sila kiskot bahin nila. Ngano ka? Kapangutan-an na kayo ko pero lainan man sad ko nga ako gimangutan na. Dyslexia. Inday, ayaw kalimot si manggasting ugma sa RMN, ha? Maura ni ang text? Wag ko mag-expect nga maabot ba day tayo ng panahon na nga mo confide ko nimo about things. Mura man kong imong giluid ba, Nicole? Inday, espesyal ka na sa akong kinabuhi. Madayon pa kang ilang kasal. Madayon pa akong maid of honor. Wag balita nang. Wag yung nag-iskot sa umabot na kasal ni Miss Nicole ni Sir Aldwin. Ano yung pagkana nang? Ay, ambot sa langaw, Kiko, eh.
Maunay giingon nga pangutana nga nagtangag og dakong ganting sa laping cash. Nagabantay sa kung Sir Joko nang. Murag ni distansya siya na to na, di ba? Masad na akong nabantayan, Kiko. Da, bahala siya eh. Basta kay kita ng trabaho, tas angin na itong trabahoon. Mausad. Ug tuday nang. Tanawa gani akong karsonis nang. Tanawa. Dili naman na masirang siper. Sira pa man inang kung hiyak ko na ako kung tiyan ba. Hiyakon. Hiyak nang. Hiyak na ko ba? Sige ko na. Ayan musira siya. Pero akong di na ko hiyakon. Budlutian ko. Wala no. Pero mo ni siya resulta na nga akong kaon ba. Sa pagkaon nga para unta ni Sir, una ko mukaon sa kuha. Gitika ko be. Ay lago kataw inang. Dry ra akong katawa. Ay lago kataw inang kay utro sa biya ka. Diya ka magkakatawa sa. Makalingaw siya. Nandito tika. Laing ginang budlot na kikugtiyan. No, bito, klaro man. Naninood sa kagkaon. Naninood ka. Lagi nang. Sige, napa o. Tiwasan ni kani. Busog na ko nang. Imo bagi ko O pagkanog sa mayo. kuan paniki ko, no, sa Unsa nang? eat all you can, ang leftover imo. Lipover. Kanang mga sobra nang. Mano lipover? Ikay tigtiwas, aron di ta kabayad. Hi guys. Unsa man yung tiyan giko? Ni tubog mayo, sir. Ihatod ko sa airport karong kadlawon giko. Asa day ka mo larga, sir? Balik na sa Amerika. Sir. Mag-release ako dito sa pagkato ni Nicole. Wala akong dinner sa gawas. Kamu na rin pangaon ha. Alas 4 tamad to sa airport, Kiko. Oo, sir. Unsa to iyang gisulti ko? Mag-andam siya sa pag-adto ni Miss Nicole? Oo. Mo tingali ito nang. Nagbalik yun lagi di na sila. Sa ato pa, dayonon yun niya ang divorce ni Cecilia. Pero sila ni Miss Nicole ang... Ay, ambot sa langaw ng dolor. Mo na pangutana nga nagtangag og dakong ganting sa labing catch. Mao na iyang gisulti, Inday. Wa na may mangutana. Wa na sa sila ang gisulti. Basta kay, maura to. Mao ba nang? Okay. Bahala sila sa buhay nila. Unya, kumusta naman sila si Miss Nicole o si Sir Aldwin? Unsa na'y balita? Wala ko'y balita pa nang. Di na sad ko interesado. Sa pagkakaroon, focus na lang una ako sa trabaho ng dolor. Maninood na ko sa kong pag-artista nang magmilyonarya ko. O kuhaon tamong duhang Kiko. Biyain na niyo si Sir Joko. Wa na si Lami. Wa na. Lagot na ko anak niya. Naglagot na kay ko anak niya nang. O wa na gud siya Lami. Bisan gamay. Inday, magkita ta. Mag-istorya ta. Ari dire. Di na kumutunog pa diha nang. Magkita na tas laing lugar. Ayaw lang sabdiri sa kondo kay di isa ra bagid ni ako. Sige, Inday. Asa man ta magkita? Uy, kanindot ining lugar ra, Inday. Class kayo. Kamaugid ka inday da, kamaugid ka da. Makato na kadugayan, Kiko. Og medyo nagklas-klas kagamay. Klas-klas kagamay inday. Murag lahi nagkikidating ba. Artista nagkikigatan na, no? Taod-taod na sa gida itang wa makita, no, Inday? Taod-taod na ginang. Kumusta na mo ni Miss Nicole? Manager talent na lang gid ang relasyon nang.
Tagsara sa mi magkita. Chat-chat na lang mi og tawag panagsa. Wala hisgot og personal. Puro bahin sa trabaho na lang. Gawas, ha? Pag permero, gisakitan baya gyud ko. Pero kadugayan, nakadawat naman ko. Wala nagigilihis ko sa kasal, Inday. Wa na. Yay. Hala, no? Siya pa sigig tambag na ako di magpadas kibati. Pero siya na di ay. Kuyaw yung lani si Sir na. Ako lagi. Nakapugong man ko. Ako lagi. Nakalikay man nga wapagani ko'y karelasyon. Siya na hinuon nga may gisaara na siyang pakasnan. Lain si ato eh. Dili lagi kaayo lami ng ilang mga pagkaon, no? Naway lagi, daan pa ko. Habi kay lami mo siya magluto. Nagsaba. Lain ko! Ikaw, nagsaba. Di agabaan tas pagkaon. Pete, pura gaba. Pasaylo ginoo, ha? Pero sa tinuod lang ba? Oh, lami mangyapon, pero di lang kaayo ba? Nagilti na lang hinuon sinang dolor kiko. Ay, di na ta mag-isgutan pagkaon. Ay, di na ta. Si Sir og Miss Nicole ato isgutan. Manglibak ta? Ha? Makurat yun rin ang ako mga partidos. Inikabot na ito dito. Wadi ka may baybaw na nga. Nga tutad to. Ay, mas inday nga di lang. Mas nindot ng sorpresa. Noon, mas lindot yun na. Mao na to nang ha. Mangita tag na ibaligya nga yuta kay akong paliton. Oo, nguta na ito dito. Magpaham kay Inday. Okay ko. Kalingawan lang ba? Kung kapuyan sa syudad, naimaduan nga mingaw og hayahay. Diha, inday, diha, Muli ko ta, diha. Diha, kanina. Okay nang. Nasa'yo radi kong anihida. Dugay pa mali akong take. Inday! Uy! Hi! Dugay pa man ko na imong take. Mag-istorya una ta. Bahin sa unsaman? Ato ta sa cafe sa silong mag-istorya. Saba kayo din eh. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.